Ay, may buntag. So, banin na po ko mag-ampo ta. Atong salamatan sa Dios labi na ning ato ang gibating mga sakit ug balatian o atong ipangamuyos kay tasaan nga unta tabangan ta nga makabatuntag may panglawas o sa atong financial usab nga gikinahanglan atong panghayoon. Pero unahon na to ang pagpasalamat sa Dios. So, banin ko ninyo mag-ampo ta. Nagputa ng suga sa atong pagsalig pagtuo. Atong litukon tong gitudlo ni Kristo saan pag-ampo og Dios Ama. Dungan ko mag-ampo ta sa ngalan samahan sa anak ko si Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot kanamo imong ginharian. Matuman imong pagbuot sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo o dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualo sa kami gikan sa mga daotan. Langit na mamahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi, gasa o grasya sa adlaw-adlaw na mong pagkinahanglan o labi na giusab, Lord, sa mga tao na nakiguban kanako karon sa atong mga pag-ampo ug pasalamat Panginoon ko, Lord, nga katong niduol nato diri nagpatambal ayuhain taon ang ilang tagsa-tag sa kabalatian sa ngalan ni Kristo nga imong anak nga diin siya ang among gisaligan o gituohan nga siya ang amo ang ultimate nga mananambal, ultimatum nga doktor o sa tanang mga sakit sa mga katawhan nga miduol nato. Manginaot ko Ginoo nga imong dunggon nga among mga pagpangaliya o pagpasalamat. Kini Ginoo among gipangamuyog, gipasalamatan uban sa akong mga igsuonan nga nagpatambal nako diri o ang nakig-uban sa atong mga pag-ampo. Daghang salamat ug maayong buntag. Good luck and God bless. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Okay, so salamat kay ninyo no. Akong mga mahal nga mga tinambalan. Hinaot ko nga ang inyong kig-uban kanako sa mga pag-ampo matag adlaw nga unta atong pasalamatan ug atong ipangaliya kanunay kay tas-an ang atong mga buhat, pulong ug labi na gid usab sa atong hunahon nga unta kini makahatag og kamaya sa atong labang makagagahom. So salamat usab sa inyong pagsalig pagtuo ug labi na gid usab ni Nanay Brigida, Nanay Kakatyan katong nianhin ako nagpatambal ug kaubang na nagpapahilot. May naot ko nga unta ang Dios may mag-aayo kaninyo ug ang inyong pagtuo ato unta kanunay isentro ngadto sa atong labang makagagahom. So may buntag, may adlaw niyong tanan. Salamat og sa tanan nga gusto mo patambal nato, doo lang mo diri kay wa man ta magpresyo kun pila inyong ihatag kanato. Ang importante makatabang ko diha kaninyo. Salamat kay ninyo usab. May buntag. Good luck and God bless.